gahi ni Bay, mga kagahi. Na nasa tay guest karon usa na po ka doktor kay kabalo ba mo labi na katong uban diha nga na-schedule nga magpa-opera or katong uban diha nga after operation bago lang gioperahan. Kabalo ba mo nga gi-istorya according to studies nga dako daw tabang kaning mga prebiotics o probiotics aning mga pasyentiha. Ba, tinuod ba na? Para mas klaro, nag-guest kita karon og usa ka general surgeon. Kauban nato si Doc Jimmy Balakid Jr. Doc, maayong buntag. Welcome sa gahi ni Bay. Maayong buntag po sa mga gapaminaw karon o especially kay Sir Bernie. Invite ko Yan. for this interview. Doc, salamat kay pasensya sa among pagsinamok ni mo diya, Doc. Pirmiro pangutana, Doc. Kay naman ka sa gahi ni Bay, gahi pa ba, Doc? Secret. Siyempre. Bito, Doc, kanila, Doc. Kay, Doc, ikaw, usa pila na ba ka years, Doc, nga surgeon? Practicing for about 10 years in surgery. 10 years na. Yes. Alright. Now, namanggoy karon ginasulti daw na kanidong pre o probiotics. Good daw ni siya for kana preparation for pagpa-opera og nindot po daw ni siya i-take after sa operation. Unsa ba ni ka tinuod, Doc? Karon man good for sa mga patients, then of course nag-advance na mapud ang medicine, no, and technology. Mga several studies nakita na mo ang benefit sa nutrition sa patient, no, and part of the protocol sa nutrition is to allow katong ato ang bituka or atong intestines na makaprocess atong food, as well as natay mga kauban nga good bacteria nga mo tabang sa atong pag-process sa food and tabang sa atong immune system. So technically, ang probiotics is na basahan namo sa mga newer studies, ilang ipa tarong ang ato ang ato bitong kumbaga mga bacteria sa atong tiyan para ma-process atong pagkaon og sakto and ma-absorb tong mga nutrients nga kinahanglan sa tao para mag-recover. Wow. So, na yung mga journals ako nabasahan, especially kay kami gabuhat magumig mga big pancreatic surgeries, which is kanabitong pwedeng dako ang mga complications kay kung mo siya very big surgery, no. Nanay several studies nga ako nabasahan nga it is beneficial nga ihatag before the surgery and after the surgery para mas mo recover paspas ang patients. And these studies are kanabitong these are evidence-based na studies nga ilang yung namang yung mga tawag na mo levels of evidence kumbaga kanang for example na study nga gi-randomize sila double blind kanabitong mga study, the higher is the level of evidence and the type of study the better mas accurate din ang results. So I have read several journals na and ako I do believe na kay magipanghatag po na itong mga gatas karon nga mga let's say kanang mga para bitaw pang increase po sa nutrition, nag-incorporate po na sila mga prebiotics formulation. So kung ikaw, Doc, na kay burag schedule nga pasyente nga for surgery na siya, so before ana gahatag na mo og kuando nga mas maayo mag-take mo probiotics. Usually ang pinaka maayo gid siya which is proven man good nga beneficial gid siya is katong mga dagko nga surgeries, no, colon surgery, stomach surgery, pancreatic or liver. Pwede unta ka nang makahatag og tablet form, no, kung mas dali magud ang compliance. Tablet or capsule form, no? Tablet or capsule, capsule, most likely capsule. Alright. Capsule form, Okay. Alright. Ingani ba, Doc? Last na lang, kailangan ba ni og reseta? What if kung naminaw karon nagtanaw nga, walay ko gikan ko operation ta bro lagi ko ikonani, pwede ra ba ko mo palitra o nabay overdose sa mga probiotics pod? Technically speaking, wala may ma-overdose pero di pod maayo nga tong immune nga daghan kay because wa po'y benefit. Okay. Kay mura magug kanang
kumbaga wala man siya added kanang effect sa imo. Ideally once a day ra gid siya. So Okay. mas maayo siguro mag-consult mo sa doktor kasi dili man pud tanan good maka-benefit sa iya, especially kung wala po'y major surgery buhaton. Okay. Kung mga minor, medium surgery, medyo dili po kayo siya dako kay benefit and you might be incurring expenses na di po kaayo dako benefit, no? But ako, I do believe na katong mga major surgeries that will require longer recovery, I really think and recommend na mag-probiotics Alright. pasyente. Very good. That was great. Doc, dengan salamat, Doc Jimmy Balaki Jr., usa ka General Surgeon. Thank you very much for that information, Doc. Very informative. Salamat kayo sa imong pagsugod diri sa gahi ni Bay. Okay, thank you. Thank you Sir very Bert. much. There you go, mga kagahi. Usa na ka surgeon nag-ingon nga maayo kayo ang pre o probiotics sa ato. Labi na katong mga pasyente diha nga doon na operahanan og labi na pagyud katong gikan og gioperahan nga major, kailangan para paspas yung recovery, importante kayo ang probiotics. Og syempre, swerte ta kay natay Bioprobix Probiotics. Alright? Kaning Bioprobix, naka-capsule form ni siya o kani siya available sa tanang branches sa butika pangmasa. Busa ka mo diya, again, akong utrohon, ang surgeon na nag-ingon, kani gwapo para sa mga bagong gioperahan diya. Busa, palit na mo og Bioprobix Probiotics. Alright? Available again sa tanang branches sa butika pangmasa or bisitay sila sa ilahang fan page nga Bioprobix. Again, ay kalimti, Bioprobix Probiotics. Alright? Mubalik pa ang gahi ni Bay. Stay put lang.